Good morning, may buntag. Welcome to my channel, Visaya Made in Washington. Don't forget to subscribe and click like. Thank you and enjoy watching. Oh my God! Baka na ko kung ID. Nakuha mo ID. Nakuha na ko ang tangday. Uy. Ano Yung kita. Ano? Paano ang ko? Mm. Hi, good morning. Good morning. Mayong buntag sa mga Bisayaan. Siya, naghatag dito ang si Inday. Hala, kadakuan ni Day. Uy, sa maniday. Ugat man. Lagi. Hala mo. Bahan di manindako. Hala, uy, kanindot. Uy. Hala. This one's the banana bread, and then this is Luto ko na ako, Day. yes. Kanindot. Uy. Muna yung hulmaan ni mo. Sa, kanindot sa. Kalami. Uy. Uy, di ko Special order. Wa man ko magdahon mo pag yung tagaan. Yung tagaan naman ko nimo. O, mga kaplan. Hala, unsam ni Day. It's just a consenting. Hala, happy one. Hala, This kanindot. is a chocolate chip cookie. Kalami, ana, di ma. Pang Christmas naman ni Day. Special order mga ganun na. Kada ika na. Salamat Lami kay kay Day. mo luto ang babae. Makadilak mata ni popcorn Day. Lami kay ang babae mo luto. Langga, agad. Langga, di kay ko. Believe di ko ni mo, Paulina. You're such a loyal friends today. Sus, sa kasakit, sus, kalipay Day, naagi ka Day. Believe di kay ko ni mo, Day. Believe di ko. Kanahan di ko ni mo, Paul. Bisag, unsa pa, Paul. Genuine di kay atong friendship. Mo 15 years na rabata Day. I know, 15 years. Makadawat na tayo nagsagay andi ka ng pen o ka ng certificate. Oh. Sus, ang kapuntahan, mag-celebrate kapuntahan. Sus, kalami, uy, wag ko ma-expect na tagaan pa kunin mo kay katong gift. Kani may nag-una nga gift na akong gipalit. O nya, wali mo mada? Oh. O nya, katong tanong, dako na kay ito na kalipay. Wag mo magdahon tanong. gisod. Oh. Hala, uy, ganahan, jig ay kuday. Uy, yan, yung suglanan, mamagamit ako, pirmi. Yeah, nana kay siglanan. Uy, yan, nindot pag yung mo na ganahan ka ng, karabang kuan ba, ka-track na ay. nanay kuan. Oh, Oh, yeah. kakita ka itong kuan ako, kanang, akong Christmas. Inato dito Tama style. ba? Oh, Nice. ganahan ko day. Na matching. Matching day. Mangita day, kung ansad ka na bang, mura Si dito. daanan na yung instruction di ang taon. Siya pagluto. Una premix naman lang ni. Na, ganahan ko ani day magpahi. Uy, niga, uy.